Look. Bata dyan na yung motor. Dagan pa siya. Padre yun, nailang tubig sa tubangan na. Ano? May motor ha? Dito nangagi sa una. Di katong adto tag tuhob pista. Tun nangagi ra tag ingani ba? Alam boy oh. Pero wala kuan ba patas sang kahan ko lakaw. Narabat wala na sambag. May sambag. Gawin natin niya ko ni tabay ko pwede ng buya. Nagite sambag. Wala man. Lawanan. Oh, dear. Usa na oy. Kuan ang lubot ana. Agal. Agal ang barya. Taas sa datog ko ano. Agal ka dai. Nahagal man gayong tiguan. Nahagal man gay ka papaha ka. Kanhal eh. Liwat na mo. Ano mama dai? Sabi ni mami. Mami. Dali. Mami. Ano ba? Mami. Mami. Burkat. Simbako. Simbako. Ay pagkumpiyansa jarot ha. Kugus ko sa ning bata. Biyag. Biyag paliguan mo. Og pagi. Oy. Tu papa ka. Kuasa ni mo duga jarot naghagal-hagal. Tu papa deh. Hagal-hagal. Tang san yung pasaloob. Oy, may pangwanan yung padyama. Taga-bukid ka. Sabi, biyag. Gusa na eh. Tabi, buyag, tabi. Inaday, bi, buyag. Tabi, buyag. Panabi ko na mo. Sabi, buyag.
Sabi, biyog. Nana malagi na idakong kahoy. Pero, biyog lang. Sabi, biyog. Idako na lagi ng bayo di. Nadahili dito dira. Ano ba? Dira. Naka-break ko. Nadahili dito dira diyan. Oh. Katong kuan din has kilid. Yawa. Hinay mo hanay bata. Sabi, buyag. Sabi, buyag. Sabi, buyag. Ay, nabuhi ang bata. Dangog ra ba na? Dangog, ay! May video ka?